Gusto mo yung bonsai? Gusto mo yan? Tanan gud. Ni, forma naman. Lagang color. Mga udlot niya. Okay. Uy, may aso, ang cute. Indot po na. Hala, nagkana. Dito tayo sa Maria's Garden, pero hindi itong Maria's Garden ang sadya natin kasi may order ako dito. Yung Japan na ivy. Japanese ivy. Ayo! Ah, andun si Sir. Ay, naa siya golden, oh. Oh? Wala siya golden. Triangularis. Oh, oh. Wow, ga uniform pa dyan. Ang ganda. Oh, lagi. Wala ba mi? Wa na mo tuyuan pero wala na tuyuan timing. di ay. Oh, na timing gyud. Pag guwa na mo yung kughala. Pares naman tagsan. Ang triangularis kailangan eh. 1.8 na, sir. Amo ni nakita na ko dili ni. Dili ma'am, na dito. Saman. Ngano dili baligya ni? Baligya, pero ang papilion ka na kung asa yung gusto. Ala, daghan man di kagingana sa aman. Ala, daghan na. Oy, Ginoo ko. Ala, my God, ang ganda ng garden niya. Ay, wa ko kita. Ano na? Wa ka masod. Ala, my God. Hoy, oh my God. May sikreto dito. Halika kayo dito sa loob. Ala, di nakaka-pronounce lagi. Ala, laina. Ala, my God, ang ganda. It's paradise. Oh my God, ang ganda naman ng garden ni Sir. Punta kayo dito sa Old Airport, Tagbilaran City. Oh, di ara. Muna ang 350. Mao ba ni? And then, kanang dako? Kanang dako, muna yung 500. Mo ni 500. Ay, daghan man di ka, Sir. Ang ganda. Or kanay na lang po ihatag na ko mas baga ni mo 500. Sa? Daghan man di siya. Ay, Ngani? mas guwapa rin. Napurma. Kani, pila man ni? Kani 500 eh. 500 na. Anya ka to? 500 gyapon. Pero 500. huwag mas baga ni ma'am. Mas baga na? Wa may color. Mas ganahan ka Wa may color lagi. Ha? Mas ganahan ka daghang Daghang color. mga udlot niya. Kani. Or ikaw. Ano ang diri raman di ikang Sir ni nagtago ning mga nice nga sa tanom. Uy, hala, uy. Oh, ang ganda, oh. Layo na ni sa imo, ma'am. Uy. Hala, grabe si Sir, uy. Hala, my God. Ang dami. Look at that. Ang dami. Uy, may aso, ang cute. Ang ganda ng aso niya. Hello. Ha? Oh, naapod, nindot po na. Hala, nagkana. Wow. Very, very nice. Thanks. Very, very nice. Okay. Pipili na ako. Hanap nitong mga asay tawag ani sa Sansevieria. Oh. Naata ng klase sa iya ha. Oh, ward. Ay my God. Punta na kayo dito. Grabe. Ay nako. Diyos ko. Andito lang pala dito sa Old Airport. Ngano amang kumusod adto ha? Naana ba di ni adto sa una? Naana? Pero wa kumusod. Diha, pato na arrange kayo. Mo ba? Karon daghana na. Unsa man ni? Kani? Black Marie? Mogid na itinuod ko ni mga Black Marie. Mo ni Black Marie. Black jud sa kayo. Black lagi oh. Nya para round yang. Ang ganda. Namo to yung muingon nga Black Marie, ito yung Black Marie nila oh. Ay nga ni ba tong ato? Nga Black Marie? Dili nga ni no, dark iya ha oh. Murag ka na dito sa kaya bitaw murag dark din to no. Oh. Dito kay kaya dili man niya baligya eh. Ang ganda rin ng kay Sir oh. Katong triangularis nga gold Sir, tagpila to? 1.8. 1.8 daw yun. Ito naman gold gel. Ay, ang laki na. Pila ni Sir? Goldie Eye. Oh.
3.5. 3.5 ito. Sino yung naghahanap? Yung meron din siyang kurong. Pilay kurong, sir? Black kurong is 3.5 po. Black di ay na? 3.5. Ay, black di ay ni. Black ko na ma'am. Ay, oo. Dark na. Black kurong. Oo. 3.5 daw. Ang dami niyang radicals dito, oh. Alin na kayo. Dali, i-raid ni kay si sir. Oh, hutdan ninyo. Ay, ang ganda ng mga ano niya, oh. Cactus, oh. Hala. Ang ganda naman dito. Grabe. Pasti lang lamia. Lamia magkape-kapis buntag, no? Ay, di ka Pastil. ko na ngapi. Ay. Bantog rang. Sige kag kape kay nice maningimong malantawan. Unsao na lang na. Oh my God. Ala, oh. Ang gaganda naman. Oh, look at this. Look at this. Oh. Ang gaganda, oh. Oh. Ala, ang dami niyang collection. Ang gaganda sobra. Oh, Bato lang, murag bato lang gimutan. ang ganda, no? Labarak na sir. Ibabaw ra no. Sa ibabaw lang. Labarak. Ang galing niyang design, mag-arrange. Ang galing niya talaga, grabe. Laging nananalo yan eh. Sa mga competition. Wow! Unsa man ni sir? Agave ma'am, cream brulee. Hala, Pagkay. karon ako nakakita gingana. Kani ba dako nga murag. Ay kana na gihimo na takila siguro. Ha, dili. Pamilya, kadtong isa mo gyud to. Dis aman ni gikan sir. Amang
kay Sir. Golden Triangularis. Very para paliw sir. Nahagbong na. Ipanglabog naman. Ha? Ipanglabog na lang good. Thank you kayo sir ha.